Matay sura kay pangitao na ning gahom ni Lolo. Katong sa salida dali ra man kaayo to. Matay patabang ko aning Rodel. Day. Rodel. Day. Day. Ay naaraw man kay haana. Maato ka kay wala gibuting tamo-tamo. Nga di makamuting og kasapitaw. Usaw na ako pagtubag are. Nagahigo pa man ko og aso. Ikaw kuno sa akong lugar, hare. Gadik-adik na pug ka. Doon sa mandikana eh. Magapakuyog ako ni magpangita ring gahom ni Lolo. Mas labi sa puri kang adik-ade. Pupuy ka dili. Kaya ako sa kang ipadakop og pulis og. Ha? Pulis? Asa man ang pulis? Asa ang pulis? Usa man ang abato? Good item? Good item? Oo. Good item. Nani ka, mulutaw tayo na eh. Oh, tala, katong kita na. Di ako'y mapadala hari o sa balay mata magsugod. Oh, sa mo ada ng balay, magsugod. Ay, maman, ikaw po sa kong lulo? Sunod, sile. Tara. Da. Ay, dara o, sile. Sili, dara din sili hanay di. Oh. Pataka naman ka diya. Diyan ang sili oh. Oh. Kapataka na lamang ka. Lantawa po naman yung sili na kuhari, yung sili ni Muha ana. Kagulang ka rin mo ni nasagutan ni Lolo. Kanang imuha bata pa sa bukayo na oh. Sure, buka kang sili na. Tilawi ko nun ng isa ka bunga ana. Ug sili bagyo na. Sige, ako pa maturan na yung mga sili yun eh. Agah, buka ha. Halang, sili lagi. Oo, si sunod. Gabi. Gabi? Oh, anong lubi man eh? Kanay, nasayop man sunay. Ginoo ko ng laktod man di ay ta. Oh, maingon. Kay gabi man untay sunod. Unya ng lakto day yung taning lubi. Tuara ng gabi hadto oh. Oh, maingon kay wata ta kaagi ana. Atras ta. Tala, balik ta sa sili. Backward. Oh, yara sili. Sunod. Di aramo ni gabi. Tala mo sunod ta, sunod ako. Naku, nan. Pagkaragan ka adjong lamok ane. Katul pa jod. Nan, bakalag mamurot ka diha. Taguo naman ka na ako aring lube. Murga pong kwintaha. Asa mo to si Rodel? Dale! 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 Awa ka? Dale! Oh! Di ako aray! Nao siya makagbana diha! Dale! Ano magkagasunod ka na ako, Dale? Dale! Dara ko dire! Naorata kaglamok diha! Asa man ka? Ayate, nara makadya ma, magauna-una magkanang lubay? Murag sige apong kwinta ha, kay dire na pugyapon ta mo abot sa lube. Mati wala to ka kwinta, imura kong giport pa ka og lamok. Og gisunod pa ka na kuha to, magatungaw ta tayo ni. Kira na. Palupig anang lamok. Kagamay anang lamok, wala uto. Tara, abanti na ta. Kaya makuha na to na imong good item nga ba to? Aron manglutaw na ta. Kasi sunod ya. Sunod, saging. Oh, no, mga kasagingan oh. La, Ay, tisa. ano man? Atong klaroon dyan ang usang klaseng sagingan na kay marong direksyon taon niya. Matay tuod sa? Galiko ra ba ning bunga oh. Ug dili ni tundan San Pablo. Matay di po ni mahimong mangga. Aw, mao. Malisod pudog kapayas na. Nakainom na po ka usang klaseng saging ng tigtanom ni Lolo ni mo sa una. Aw o. Saging nga mamungag kapayas. Tala, Grita. Saging? Mamungag kapayas? Sa kadugay na kung ingon ane. Karon kung samot kabuang. O dira o, saging na mga kapayas. Uni. Ala, tinuod yun diyan. Tagay ko niyag sa anak, magatanong ko sa mga anak. Gapataka dala makakanang saha itanok mana anak kanimang una sa mong itanaw. Kalaharit ang pinakalas, harit ang kalino. Kaya naadiri ang batunga good item. Saman, ready na kamulutaw? O, ready na kaayo. O, tala. Isa no, matay no uning katapusan.
Gabalik ba ta sa among balay? Oh, may gasugot taan ang katapusan. Mao lagi. Nan, asa man pilaan ang kaldero ang kiragan king kaldero ana ray. Diri kay dako magtaklo. Ito pagkitao no. Foil. Ngayon ka? Super Pizzo! Dito sa din! Bali nga buka kay nato no. Good item juga item mong bato. Na lupa tama sa ginawa. Ato na airplane dash mag. Tama! Ay, tama! Del ang bato! Ay, di man ni matulon.